Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Adviento. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39 ngadto sa 45. Unya nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, "Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.